Shoes. Shoes. Ha? Kanayo ka na? Tungguin mo na. Shoes. Shoes. Green, apa dia? Green. Apa dia bang? Para ma-open ang open ka sa man. Ito na home. Pwede na kami sa YouTube eh. Sa YouTube? YouTube. Down. Down. Bulawan na ni. Bulawan. Oh, makunin siya sa cellphone. May kuhan. Yes, eh. Naman siya wifi man. Ay, dali. Semua. No. Wow. Sapatos. Mia shoes. Bita lang ba? Mia. Bita lang? Ay, ko siya din. Ay, Be, kasi bulawan sa dali. Radyo na. Sa tumay mo di, para makakuha ni. Udah dipilih dulu. Bulawan na dali nun. Ito ni pang jogging. Ay. Dako ra? Sorry. Sorry, next time lang para kuan. Dako na kayo. Sorry. Tawang dako. Matay ka na kung tilo. Sorry. Oh, Next time na lang. sulod. Sorry. 41. Lagi na. Next time na po, next time. Parang, Taman rin ako ang tilo. Mas ako kung sa kuha, ate lang ko. sorry. Ay, ako ni. Next time na lang parang correct. Ay, yan ha. Yang sa isunod. Sorry na good. Oy, madala pa ba dili? Dili laki. Babay na. Pwede mo babae ko. Ako ka na. Be. Ang bebe. Be. Ako na. Dako kayo. Sorry. Be. Ugo pa. Taman dito. Pwede na pa ba babae? Di ba yan? O di size ko sa'yo mo kayo yung friend. 41, kamukha mo din ni RJ. Siya mo din, ikaw din pinakataas sa ila. Saan ka sutin? Palitog balik, bailo. Ano pa? Pwede yung balik. Kan ka balik, bailo dayo. Uy, sumuna, mga buwak ng remote. Di na ka na magamit. Kasi ko kalang tawon na eh. Kasi ko kalang tawon na eh. Buka na kuya. Ay, gawin mo yan. Basta, 42 ko, 42. Buka. 42 lagi ko. Suta sa gano'n. 42 lagi ko. Saan ka sa gulo? 42 ko. Sige niya ay. Suta ba? 42 lagi ko. Slipper. Dito slipper. Ayun. Ayun, tama na.